Hello, maing adlaw kanatong tanan din ha guys. Nabot na mi sa balay nagikan mi kuha sa yang mami. Karon mags kwanta mo suroy taron unya after sa PT ani niya no. So PT niya kay mahuman udto pa man. So muna no kuyogi mi karon guys. So ganahan ki siya ning tago bubble tea oatmeal guys no. Amian gyud siya oh. Wow. So kung namo ingani ba din ha ba para sa inyong bata, ganahan gyud kanya. Napay chia seeds para makatabang bitaw libang bitaw sa bata. High in fiber ba? No, way undang oh. Mike. Sus oh. Sus, so yan niyo sa inyong mga bata ba guys kung kauyon basad sila ani. So ako na nabutang si Michael guys no sa iyang higdaanan. So kita manglimpyo ta sa balay o manghugas ta sa mga hugasonon. So guys, kanamdo mo katuningon ko gahapon na muadto mi Saturday sa Thailand para mo bisita og unsa to temple babe? Ha? Hindu temples. Change of plan karon na lang dami mga adto. Grabe no, nga na lang. Muadto Thailand. Di bita guys ay kuyogi mi ha. So nagdanat tagbaon ni Michael na tay 5 di katutoy plus kaning unsa ni? Horizon organic milk just for in case nya human ani sa backup na to. Natay tulo ka tubig plus banana milk for Michael. Why not? Naman natay kaning San Pellegrino plus Pepsi o katong Honest. Nga kani guys, nagdadi nga ni always kani bitong life back. Kapor in kaso lang yun ba simbako na may tabo ma-choke bitaw. So mo na siya gamiton para ma-unchoke no? Unchoke. Yeah boy. So guys, padung nami Thailand. Dali yun no sa kuan lang. Karon namin naka-decide na karon na lang. Na among bugoy ay una. Sige, ipislet. Na, una na gid among bugoy ay kibaw nakaasa sa kena nato, Mike. Kuyawa ani niya ay. So, dali. So, guys, no kay nalimtan din ako ang jacket ni Michael. Huwag ni kadag jacket. Ako sad, nasa ko kadag jacket. So, kanya mong Thailand trip. Wala nga na si kung katawa taga-ingawag Thailand. Tanawa lang niya. Kani, itong jacket sa itong bugoy. Plus ako sad mangita sa kong jacket din nga nipis ka. Kanina siguro. Okay, let's go. So basically nga nun magdali mi guys kay tungod bitaw nindot daw dito sa katong Hindu temple nga kanang midnight kanang gabi di ay kay on na nila ang mga suga bitaw nila. So nindot na daw kay dito. Mo na nagdali ta para makaapas bitaw ta. 12 seconds later. So naigababag sa daan daw guys, naiga-construction sa gawas, di ta kagawas. Oh no. So di gani padtuon siguro no kay gibabag. Wa be notice no. Wala notice.
Dili ta kasud. At dili ta kagawas. Piskot ani. Kay naega construction sa dalan ba na nababagan among driveway. Ay nako. Nay. Mo nay ibabagan. Sa Con-Ed? Dili ni Con-Ed pero ambot unsa ni siya di mi kalusot. So mo to guys no, I don't know for what reason basin di gid siguro mi paadtuon og Thailand. Ay. Kuan kay stressful wa gid nagpahibaw as in wa gid notice nga gikuan sa amuan niya unsa na lang ni kung emergency gito ba di ba? Padung kag work malit gyud. Oh, patikon kag subway kung ingana gani. Pero the fact nga wa nagsaba ba nga naaday kuan road repair na may tabo sa tubangan sa mong driveway. So mo to guys no, of all the days karon gyud sila plano mo babag di sa dan gikasab-an na ni sila gi-report na ni sila sa city government kay ngano wa manghatag og notice a few days before ngano karon diha mohatag og notice babagan dayon kay katong gababag dili to sila sa city government gatrabaho sa pikas to nga kondo nga nagtap sila ron sa drainage nila karon sila ka-decide magtap niya human walay pahibaw nga magkuan day sila ron mababagan day among driveway so duda na ako nga blessing in disguise so siguro magdi siguro ta sugtan mo adto ron no so try lang ta balik ugma guys kung makaadto ta. Michael is just mamam Na sa si Michael oh. Okay, hapit naman sila mahuman guys eh. Nagkuhan na nila, i-ampera na nila para mag-abuno na. So more yun nakaapa no, kaya wala sila magpaibaw a day or 2 days ahead of time. So part 2 guys no, kanang adto na lang tagon sa Elmont, New York. Doon ni dinhi sa Amua sa Queens. Eventually. Hello guys, abot na mi sa Marshalls. Ato sa giset up si Michael no. Kay tugnaw. Human ato siya andaman og food. Tara. He's so handsome. Oh, thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Hi. Oh, he's so handsome. So yung nana gyud dinhi guys no kay ang mga tao mo compliment gyud bisan wa mo kaila mo compliment gyud ang mga tao dinhi. Non, guwapo mo gyud si Michael, di ba Mike? Guwapo mo gyud ka. Yan na yung mga North Face guys ay tagpila $99. Actually, makapalit ka din mga nindot ng mga brand, no? O, kapalit ka din na yung Nespresso ay tagpila ng Nespresso nila. $159. Makaibaw na ka guys kung tiguang na kay mo na niya kung kuhan din niya ay kanang magmalingaw kung aning lugar kani mga ingani. Na, kanang pangbalay na ang pangitaon. Uy, kaning scrub daddy kita. Makuha ni sa Shark Tank. Tag $4 sa din, no? Kato bitang kung mabasa siya ini tubig kay muhumo. Kung bugnaw nga tubig kay mugahi. Mahal sa gayo eh. Scotch Brite lang ta. Na yung mga Kenneth Cole guys ay tag $25 sa Kenneth Cole na. Oh guys, napagilakos na boxers baligya. Tag $30 sa duha ka buok. Ano saan siya? Ako hindi, pajama set din di ay $30. A few moments later. So karon guys, padung ta sa Chipotle no kay mga haon tag panihapon nato kay gutom na kayo. I'm gonna get 1 bowl and 1 burrito. Can I have half and half on both? Then I'm gonna get the carne asada for the bowl and oh sorry, pinto beans on both.
Then I'm gonna get the chicken for the burrito. Yes, please, on both. Yeah. Let me get sweet corn and sour cream on both. Sweet corn as well. Cheese, then lettuce. Yes. Right, that's it. Hi. It's already in? Yep. Okay. Alright, thank you. So, makuha lang tag condiments no kanila mini kaning green pepper sauce. Kaon na si Michael. Kaon na mong baby. Okay, so ablihan na nato itong burrito, guys. Lamian eh. Okay guys, so naabot na tas balay guys, no? So, gamay kaya itong ipamalit. Nagpalit din ani sa Target guys, ang kanina bitang momofoko. Lami kani siya kaning soy and scallion. Nasa to sila soy and spicy, pero antam kuha to kay di ba mukhaon sa mami ug ako halang ug kaayo na kani guys, Chick-fil-A sauce. So, I'm sure kibaw siguro mo uban ali na kani Chick-fil-A. Lami kani lang sauce, labi na ka ng mga fried utang ni mo sauce. Na nipalit sa taning Lake Rosette. So nagpalit ang baking dish, pero pwede sa ni butangan ni mo ano, okay sa ni siya palit tag duhaan na palit sa taning Lake Rosette nga kuan para gravy or mga sauce or soy sauce ug sabi na unya para sa atong bugoy ipalit ani kaning para Christmas niya no kuan ka magpicture sa Santa ba pila gani tag $15 ani siya guys, nanay bonnet nana sa kaning kuan kaning sweater. So nindot na pang picture with Santa. Ya kaning isa na sa backup plan kung di ta mo kuan na siya nga ni sa kaning elf on the shelf bani What's na Christmas morning? On Christmas morning niya pwede sulod no nindot sad no. So tagkuan na ni siya. Tag $10 ni siya guys. Ya kuan na siya taas ubos na nindot sa kayo. Pajama di ay. Okay, so mara to itong lakawin guys. So, sadly, wata madayon na itong katong Hindu temple. But we'll try our best na ugma ang kanto ta. Kay nindot yung kaayo guys, nindot yung kaayo. So that's it for today's vlog guys. I hope nag-enjoy mo. Katong mawa pa nakasubscribe, subscribe na mo na rin subscribe button sa below. And see you again in our next vlog guys. Bye!